Naba kay habit nga dali kay ka makahunahunag mga negative if naay mga circumstances may tabo sa kinabuhi. Mo na ito pag-iskutan sa atong devotional. Maayong buntag, welcome kini gihapon si Pastor John Encargues. Adto ta sa atong verse dinita sa pinaka-common nga verse sa Bible, Romans chapter 8 verse 28. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose. Nang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Dali ba ka ma-discourage? Dali ba ka makahunahunag mga negative nga mga butang? You know, ang default setting biya sa tao is negative gyud. Dali kita mabalaka, dali kita mahadlok, dali ta magunahuna sa mga butang nga negative. Mo take og enough nga courage, enough nga faith para makahunahuna tag mga positive nga mga butang. Pero sadang nimo kang anak na sa Dios, lahi na dapat ang imong panghunahuna. Imo nang tan-awon nga ang tanang nahitabo sa imong kinabuhi part gina sa plano sa Ginoo. Walay nahitabo sa imong kinabuhi nga natsambahan or aksidente. Tanan giplano gid na sa Ginoo. Na siya'y katuyuan nganong iya nang gitugot, ug ang katuyuan sa Ginoo kanunay gid na siyang para sa imong kaayuhan. Muna ingon din ni Paul, ingon si Paulo, and we know that all things work together for good. Pag ingon og all things, all circumstances actually na siya. Tanang nahitabo sa imong kinabuhi. Problema sa kwarta, problema sa relationship, problema baka sa imong lawas, problema baka sa imong kagulingon, or problema baka sa imong pamilya, unsa mga klase nga problema. Kanang tanang nahitabo sa imong kinabuhi, dunay purpose ang Ginoo diha. Posible gitudloan kanyang lesson, posible iya kang gibadlong, posible na siya direksyon gusto nimo nga i-take, pero isa ka butang gid nga sigurado ta nga para gina sa imuhang kaayuhan. Ingon siya, all things work together for good. So ang ending ana, good gyud padulngan ana. Kung wala pa nimo nakita ang good side, it means napaka sa process, dili pa na ending. Kay mailhan nimo nga ending or natapos na ang imuhang giagian, kay good na dayon ang ending ana. As long as dili ka mo give up sa imong pag-serve sa Ginoo, dili ka mo give up sa imong pag-obey sa iyang mga pulong, makit-an gid mo sa unahan nga para di ay sa maayo ang katuyuan. Di ba na may mga situation sa atong life nga grabe ta ni agi tag mga problema, agi tag mga pagsulay, unya daghan pagitag question sa Ginoo, ato pag yung i-blame usayang Ginoo. And then abot sa point mga pila ka bulan or 1 year or years bakang nilabay, nakarealize ka nga hala, maayo ra din gitugot to sa Ginoo, no? Kay kung wala to niya gitugot, wala ko naabot dinhi karon. Dili ni siya moabot sa akong life. Mayra nga gitugot to sa Ginoo kay para dito sa akong kaayuhan. Di ba na mga situation na nga kita ra gyapon makarealize nga mayra gyung gipasakitan ta sa una sa Ginoo. And you know, yes, mo gyapon ay nitabo karon sa imong life. Mahitabo ra gyapon to. Moabot ang panahon nga pasalamatan nimo ng problema nga naabot nimo karon. Moabot ang panahon nga ma-appreciate nimo ang will sa Ginoo nganong gitagaan ka ng klase nga sakit karon, nganong gitagaan ka na ng klase sa problema sa pamilya, nganong gitagaan ka ng klase nga problema sa pinansyal. You know, kung dili lang ka mo give up sa Ginoo, di lang ka mo hunong sa imong prayer, obedient lang gihapon ka sa commitment o pangalagad nimo sa Ginoo, one day ma-appreciate gid nimo, ubarog ka og moingon ka, Lord, thank you kay Lord. Kay tungod sa mga problema Ginoo, didto ko ni mature, didto ko ni nagkat-on, didto ko ni bear og fruits. Ingon si Paul din yon, to those who love God, to those who are the called according to His purpose. Abi nimo, kini nga promise, dili ni promise sa tanang Kristohanon. Promise niya actually sa tanang nahigugma sa Ginoo, tanang mi-love sa Ginoo, tanang Kristohanon nga duna gid sila'y concern, duna gid sila'y love, pagpakabana sa Ginoo. Ingon si Paulo, to those who love God. So number one nimong i-maintain unsa man ang mga problema nga niabot sa imong life, i-maintain gid nimong love sa Ginoo. I-maintain nimong concern sa Ginoo. Ayaw gyud hunong sa pagsimba,
ayog hunong sa pag-ampo. Kung na mga activity sa church, paningkamot nga makaparticipate ka. Ayaw gid hunong nga imong commitment sa Ginoo. One way na siya nga imong ginapakita nga love gihapon nimo ang Ginoo. Kay ang promise niya sa tanang kanakan sa Dios nga nagpabilin ilang love sa Ginoo, ingon si Paul, tanang gitugot or nahitabo sa imong kinabuhi nga mga problema o bisan ang kadaugan para gini sa maayo nga katuyuan. Napaingon si Paul, and to those who are the called according to His purpose. So, importante di ay nga dili kita mawala gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. Before ka mo reklamo sa Ginoo, be sure nga naa ka sa iyang purpose, naa ka sa iyang will, nag-serve ka niya, nagasimba ka, nagapangalagad ka sa Ginoo, nangita kag pamaagi nga at least man lang makasupport, makatabang ka sa iyahang buluhaton. Naa kay concern ba diha sa Ginoo? Kay usahay man gud mag-una atong reklamo, daghan kitag question sa Ginoo, pero wala ta ka pangutana sa tong kauglingon nga dili man di tayo na ka obedient sa Ginoo, dili tayo na ka supportive sa iyong work, dili tayo na ka prayerful, dili tayo na ka faithful sa Ginoo. So ayo nagi-question nganong na mga kabug-aton sa kinabuhi, kabalo na taon sa answer. Pero gani kung nangalagad ka sa Ginoo faithfully and then naagi hapoy problema, naagi hapoy nagsurang-surang nga mga kabug-aton, well hulata lang. One day ma-amaze ka sa outcome ana. One day ma-amaze ka sa result ni ana. Kay para gid na sa imong kaayuhan and dapat excited ka. Kay one day kung mapas nimo na nga klase sa test sa imong life, ma-amaze ka sa promotion sa Ginoo. Magampo ta, Father in Heaven, thank you Lord sa mga challenges nga gitugot nimo sa mong life. Thank you sa mga problema nga nangabot Ginoo. Although lisod kay Lord, i-appreciate, pero Lord, knowing nga para din sa among kaayuhan, para ni sa pag-build up, pag-mature na mo Lord, and Lord, pag-develop Ginoo sa mga potentials. So karon pa lang Lord, gipasalamatan ka namo. Dili pa man namo masabtan totally karon Ginoo, but one day looking forward me Lord sa right time Ginoo, mapasalamatan ka namo nganong imo ning gitugot. Pasayloa mi Lord sa panahon nga gi-question ka namo. In Jesus name, amen and amen.